Nagpabiling mahal ang presyo sa bugas sa Davao City bisan sa gamay nga pagkunod sa presyo niini. Samtang sa General Santos City, miubos ang presyo sa ubang isda og 30 pesos ang kilo. Anyang report. Miubos ug anaa sa 2 pesos ang kilo sa presyo sa bugas sa New Agdao Farmers Market sa Davao City. Sa pakighinabi sa GMA Super Radio Davao sa mamaligyaay nga si June, walay dakong paglihok sa presyo sa bugas sa merkado sukad sa milabayng semana. Hinuon miubos og 30 pesos ang matag sako sa bugas kung asa ang 25 kilos 1,230 pesos na lang gikan sa 1,265 pesos ni adto milabayng semana. Sa karon na naa sa 42 to 58 pesos ang matag kilo sa bugas sa New Agdao Farmers Market sa Davao City. Sa General Santos City, miubos og 30 pesos ang kilo sa ubang klase sa isda sa Jensen Public Market. Kinihuman sa nasinating mga pagulan sa syudad, hinungdan nga wala kaayoy nagapamalit. Gani ang mamaligaay nga si JR, gipaubsan ang baligyang yellowfin tuna nga karon naa na lang sa 150 pesos per kilo, gikan sa 180 pesos per kilo sa miaging semana. Dati 180, 150 na lang kay mingaw man. Kaya siya ron ulan, ano na, patabla na mong paligya, mingaw. Doon nasabdaw daghang supply sa isda nga miabot sa maong palengke. Busa gikalipay kini sa mamalitay nga si Henrita. Mas maayo ron, kanang mas barato man. Para nako, mas pabor sa among mamamalay tayo. Makatipid. Kahangyo pag yun. Sa karon ang presyo sa salmon sa maong palengke ana sa 130 pesos ang kilo. Isdang tulay 130 pesos ang kilo. Burot 150 pesos per kilo. Big eye o dagkong tuna 250 to 300 pesos per kilo depende sa parte sa isda. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.